So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Geraldine. Sa di pa nag-usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Tahanan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Kawayan Masbati ang atong matatampurak da singan nga Geraldine. Recorded by X Thunder Gaming. Tinuod, Geraldine? Uyab na ta? O lagi, John. Ako na kang gisugot. Oh, salamat kay Geraldine, ha? Abi mo, nalipay kay ko nga imo kong gisugot. Ayaw lang jud kog pasakiti, ha? Di ka na may tapo. Nga ako kang pasakitan kay love ta kay ka. Salamat, John. Sa itong naghatod ni mo, Geraldine. Kasi on to ba? Imong Ikaw ka na. Uy. pagkitaw, ha? Hi, Geraldine. Ay, John. Ikaw magudi ay ni. Wala kay klase? Wala. Nga naman. Nglag ta ta. Asa man tamang laag? Si kasa lang good. Kada bang malingaw ta ba? John, unsa man yung gidadaan mo na ako, uy. Nga nung nanood man ta din, Naigugma ka na ko, ha? Siyempre, nahikugma. Musugot ka ako nimo kung wa pa ko mahikugma. Nga sa ato pa, dili ka mo balibad sa kung gusto. John, Geraldine, John, ayaw kay mahatlok ko pa. gusto pa yung kadlukan. Nag-eskwela pa ba ako? Kasi mamapdos ko. Ay, kabala ka. Ako rin bahala. Di lagi ka muabdos. Basta pa ya, ha? O lagi. Talaga, Rabi. Kaya na ginaminam na ko ni mo. Geraldine, ha? John. Recorded by X Thunder Gaming. Wa naman mo ni si John sa eskwelahan. Pero may manunta ko niyang kuhaon. O sa kasimana naman nga wa siya magpakita na ako. Nga naman ka. Day, Geraldine. Nagbuwag na din mo ni John? Wa man day. Nga na di ay. Ako magod siya nakitaan nga may kuyong nga laing babae. Ha? Ha? Kisa may nagsulti na? Di na kinahalang mahipaw ka. Angko na lang. Tinuod ba nga may kauban kang laing babae? O, Geraldine. O kinsa to babayhan ang imong kuyog, ha? Ang una na kong uyab. Unsa? Nakita migbalik. Uga mo natugad nga may pagbati pa dahil may susagusa. John! I'm sorry, pero magkibuwag na ko nimo. John, maluoy ka. Maluoy kayo ni buhatan ako. Pasalo ako, Geraldine. Mas mahal na ko ang una na kong uyab kay nimo. Human sa nahitabo na to. Basta-basta na lang ko ni mong biyaan. Ewan ka, dili ko ni mo pasakitan. Nga nga naman ni Ron. Ha? Ano Ay mo, baen lang kung ipamugusin mong kaugalingon. Ayo ipamugusin mong kaugalingon na rin ako kay wala ko igugma ni mo. John.
Unsay mo undang? Wala naman ko'y kana nga may eskwela mo eh. Ngano man? Nagbuwag mo atong dyan? O ma, O nganong iapil man nimo ang imong pag-eskwela sa inyong panagbuwag? pasati na lang ko ma. Basta kay wala ko'y kana nga may eskwela. Ay, pastila nimong bataa ka. Unya, magunsa naman lang ka. Mangita kong trabaho ma, aron malingaw ko. Salamat intaon kay nakasudin kong trabaho. May ning malingaw ko, aron malimot ko sa gibuhat ni Jana ko. Unya, nak, kumusta man imong trabaho? Okay raman ma, nalingaw rasab ko kay mga buutan naman sa akong mga kauban. Maayo hinuon. Aron dili na ka mahinumdum atong dyan. Ay, salamat. Nakahigda na gyud ko. Kapoy-kapoy rong adlaw da kay daghang customer. Ay, magalingaon ako ning cellphone bi. Sa di pa ko matuog. Namay ni chat na ako. Michael yung name. Mogin yung mga laki eh. Ganahan kay trip-trip. Bahala ka diya. Di ko mo reply ni mo. Uy, hello? Nagsige man din nag-message si Michael na ako. Nagsigig pang umusta. Tawagan ako, be. Ay, salamat imo na gid kong napansin. Nga na, de ka. Waman, Unya? Ano sige makag-chat na ako? ganahanam gud ko nga makik-friend mo. Makik-friend na ako? Unya, imo din kong panguyaban. Ug kung magkauyab na ta, imo kong pasakitan. Ha? Dapa, tipod ko ingon na uy. Ingon anak mong mga lalaki. Inyo lang duwaan ang feelings na mong mga papay. Naibaw na ko. Gipasakit pang tingali kas una ni mong uyab sa. Oh, Ay kabala ka, kaya kung kita'y magkauyab, di tagid ka binawangan. Minyuan na hindi ka. Mickey Pants. ha? Makikita ka na ako? Amiga na ba ito? Og nagsige na sa tag video call. Gusto na kong makita tas personal. Sige. Wow. Mas guwapa yun kas personal. Kuwapo man sa dining tahanan. Ay, hey. Okay ra ka? Oh, ha? Ay, oo. Okay ra. Lipay gid kay ko nga nakakita ko nimo sa personal. O mas malipay ka kon makaaway ta. Michael, Kasi makaingon ka nga binuang ning ako diha nimo ha. Geraldine, inahan kay ko nimo. I love you. May chance ka ko nimo. Geraldine. ang ganang malimod man kuno. Ganahan sa ganin mo, Michael. Kun mao. Kita na. Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat Geraldine. Salamat kayo. Michael. Michael. Nganong sayong kay nimong gihatag rin ako ang imong pagkababae, Geraldine? Diba? Mama na inyong giapas ng mga lalaki. Ang among pagkapapay. O kung matuman na inyong gusto, kung inyo naming makuha, inyo naming biyahan. Mong di na kinahanglan nga magpaghahigahi pa ko. Kay mangita gihapon kag paagi nga imo kong makuha. Geraldine. Kanya karon kinakuha naman ko nimo. Biyahin ako. Kalimtin ako. Ayaw ko ipariha sa ubang lalaki. Kay lahi ko, Geraldine. Michael. Kung sa una nimong uyab, igaw ka lang kipahimuslan, kipasakitan. Ako, di na ako mabuhat nimo. Si Buti may pasabot. Michael. Karon nga may nahitabo naman nato. Kinahanglan ko manubag sa kung gibuhat nimo. Mga tubang ko sa imong mga ginikanan, kay mga asawa ko nimo. Michael.
Nagsimulang lahat. Wa ko magtahom nga makakita pa di ko og lalaki nga mo seryoso na ako. Tinuod ko ang ilang giingon nga kung may mupiya, may moabot. Sa pagkakaroon, may umaabot naming anak ug malipayon ko uban ni Michael. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kito mga hikalang kaagi ni Geraldine nga taga Kawayan Masbati. Sa awit nga iya pangayo, awit nga nagalahan, tahanan. Mong kaagi gibata no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing magubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higalag mga suking paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi ka naglibot sa sakawin. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamida. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Makining usa ka lalaki nga taga Dapitan, Zamboanga del Norte. Ang atong tampo nagdasangan nga Mex. Pa, mananghilunta ko ninyo nga wadto ko Manila. Mag-unsa man ka dito, Mix. Ito na. Kung saan ka ditong layo magitong Manila? Manarbaho ko ma, pa. Maikailam ako nga mutabang na kuog. Iya ko pasudlon dito. Anhi ka palang unta sa ato, gud. Na may dagang kasudlan og trabaho din, eh. Adto lang gud ma. Gusto ko makaadto sa Manila ma. Gusto ko makaadto og laing lugar. Tugutin na na yung anak na eh. Total dako naman na. Na, sige na lang, uy. Pag amping intahon dito sa Manila na ka, ha? O ma, Bay, sana? Okay ka sa itong trabaho din eh? okay na ba eh? Awasahay, medyo kapoy. Sabi na ka ng daghang palit og burger. Mao lagi. Di masig palit sa adlaw gud. Lagi panahon nga kusugay palit sa burger. Pero okay na ko ani bay. Ang importante nga may trabaho ko. Ay, salamat intawon nga dili kayo busy ron. Makapahuway ko og makagamit po ko sa akong cellphone. Mag-Facebook ka ba? Aron malingaw kog tan-aw og mga picture sa mga babae. Uy, wapo sinabihan na. Morris ang pangalan. Ako ning i-friend request ba? Uy, hulo. I-accept ko ni Morris. I-accept ang akong friend request. Nag-out ako. Ako siyang chatan. Ug mga ikog number niya. Salamat niya sa pag-accept nimo sa akong friend request. O sa imo pong number. Okay na, uy. Ganahan sa kong Facebook friends. Taga diin gid ka, Riz. Taga-dapitan po. Doon namin sa syudad. Uy, mo ba? Parehas na dito lugar. Pero layo na mi sa syudad. O niya, asa man ka ron? Di ako sa Manila. Trabaho sa ko dere. Mao ba? Ikaw, nagtrabaho na ka? Wa pa, uy. Estudyante pa man gud ko. Aw. Unya, okay na nimo kung tawag-tawagan di ka. Okay na, uy. Total, friends naman ta. Salamat, Riz. Agoy. Mo dahil nga permit ka malipayon ha? Kay nakikikiriwang chicks? Ay, pawa lang gud sa kapoy bay. Ibaw ba ka nga kung daghan ng mga customers, pertis ang kapuya na to. Basta lagi. Nga saman, dagan ang imong gikalingaman. Oo, uy. Tagba intawang nido. Estudyante pa. Oh, lagi. Hala, kumbati. Ha? Video call? O Riz, gusto nta ko nga mag-video call ta. Gusto lang kong makakita ni mo gud.
ko ko'y picture sa Facebook. Kada nalitan awa. Piha sa daan na eh. Lahi, magutong kamera kay lihok biya. Basin uban naway ka kung makita ka na ako. Manaway good. Sige na ba? Mag-video call na ta. Sige na lang, uy. Kadiyot, ako sinipag mo na kay ako'y manawag nimo. Sige. Uy, hala. Naunsa ka, uy. Nisiga mo gunang imong nga tanga nakakita na ako din sa camera. Kagwapa ko din ni Morris. Mainlam sa tagkalit ni mo. Megs. Ay, naunsa ko eh. Sukad lang nag-video call mi ni Morris. Dili ko mahimutang. Di naman ko makatuwag. Ay, unsa man kaning ako gibati niya? Nga sa ato pa, in love na ka. Bay, Klaro na kinabay. In love na ka itong... Kinsa ka nito, Morris? o bay. Gugma na na bay. Kaya di magkakawagtog. Masin ka magag-una-una niya. Maulagi bay. Oh, ako pa ni mo. Imo nang panguyaban sa cellphone. Aron kung magkauyab na niya mo. Nya, magkabuwag mo. Uy, sakit kay... Sa cellphone na mo nagkauyab. Sa? Kay klaro nga manambag bay. Seryoso na kay ko diri. Ay, di ako katoy. Ikaw ba di mo kakakumidahan eh. Bitaw eh, panguyabin nas Morris. Ayaw pugi ng gibati mo. Okay, ayaw mo niya ng bugas. Mao na tinuod Dris. Megs. Sorry ha. Bisan to og wa ta makita sa personal. Pero gibati na ko nga love na ti ka. I love you. Ug mahinaot ko nga dili ko nimo pakyason. Musulti lang sa panimos tinuod, Megs, ha? Ganahan man sa panimo. Tinuod, Morris. O lagi. Bisan doon sa video ko lang ta nakita, pero love na ka na ako. Oh. Mao nga. Ako na kagisugot. Salamat, Morris. I love you. I love you too, Megs. Hayas ka amigo ah. Nakauyab naman. Gipay sa bitag kay ko bay. Nga gisugot ako ng Morris. Nga kay nakauyab naman ka. Sa man no? Wala libre diha. Oh sige, librihan ka. Sa may ilibre mo na ko. Burger. Sa man ay! Oh. Mo niya itong baligya niya mo sa ilibre naman ako. Saan na gusto mo? Gusto ko ka ng puwang nga kabayo. Puwang kabayo ba? Sige. Ikaw na to. Librihan ka. Hugdon ka. Oh, kana ba? Dalian sa panahon ris, no? Walang ibaw eh. 5 na kabuwan, sugatan ng kauyab. Maog yun. Dali na kayong panahon. Wala ka planong mo ulit din sa ato, Megs? Aw, mayo kay naghiskod ka na. Karong January. Mauli ko sa mga probinsya. Tinuod? Oo. Kay gusto sab ko nga makita ni mo sa personal ris. Ako sa Megs. Excited na kayo kung makita ni mo. Parehas ta ris. Pila lang gid ka oras ang akong pabuton. Mudunggo na ning barko nga akong gisakyan. Magkita na gid mi sa akong uyab. Sa katapusan, nakita na yun ako sa personal lang akong uyab. Pahimos ng imo ha. Grabe na kita nakagakos na ako. Ay, sorry. Nalipay lang ko nga. Nakita na kita sa personal. Ako sa Mads. Nalipay ko nga, nakita na kita. Mas gwapo mo ka sa personal. Kaunay. Naadi ko yung gidap. Nasinugatan pa rin mo. Mga chocolates rin noon, ha? Okay na na, oy. Ako sab, maghihatag sa ko nimo. Ako ang giandam nga. Magkakita na ta. Oh, unsa mo na? Bera oh. Uy, no. Teddy bear? Oo. Ako ni hatag nimo. Matagam ko na mag teddy bear. Aran ko mingaon ka na ako, imo ra ng gakson. Unya, una alanggod nga. Ako ang imong gigakos. Wow. Mayuwas akong uyab ay. I love you, Morris. I love you too, Meg. Mabalik na ka sa Manila? Morris, kay pila ra ba kadlaw nga akong gipananghit sa akong amo. Kinahanglan akong mobalik dayon. Mingaw na daig ko nimo. Ako sab. Mingaon ko nimo. Ay. Sige lang. Manawag lang ko nimo kon. Dili ko busy sa trabaho, ha? Salamat, Max. Ug ikaw, pagtarong sa magbuskwela, ha? Oo, oy. Pila na lang biya kabuhan ang akong paaboton. Mahuman ako sa akong pag-eskwela. Ayaw biya pangitaglaing dito, ha? Dili, yun na mahitabo. I love kayo to Carlos. Salamat, Meg. Ay, nagtuwag akong di ka babalik din sa Manila. Ha? Ano man ba eh? Ay, nagtuwag. Magkigminyo na kasi mong uyab. Di na mahitabo eh, kay estudyante pa tao ng akong uyab. Bata pa kayo. Iba ko sad. Bata pa ko ba eh? Gusto pa kong muskwila. Muskwila ko college kung makatigom na ko.
Sakto. Sakto kita muna na abay. Eskwela gyud. Aron magkakita kag may ugma. Unsa? Wala ka Manila? Mauna, Max. Magunsa mo tari. Humanabi ako sa eskwela. Nya, na may mutabang na ako nga makatrabaho rin sa Manila. Mauman na ako. Sige, mayo noon. Aron maduol ko nimo. Mausan na yung ginahon na, Max. Nga na akong matrabaho di aron maduol ko nimo. Mayo noon. Magkita lang yata diri ha. Kumusta man imong trabaho? Okay naman, Mags. Kaya naman. Mayo noon. Dili kit patagaan ng panahon sa? Ngang, walang damang nga makita na dito din eh. Maogyod. Sige. Makita-kita lang yata ha, kung may bakante ta. Sige, Mags. Unsa koy? Ang hupa mo ka. Huwag ka palipay nga doon lang kasi mo uyab. Nalipay man bay. Pero may lain kong gihunong na. Unsa man? Mundan ako sa trabaho bay. Nga naman. Muli ko sa amo bay. Muskwila ko college. Ha? Mapauli ka sa ato? Oris, Lain na sa di mo, uy. Niya na hinuon ko din sa Manila. Nadool na hinuon ko niyo mo. Mapauli na hinuon ka. gusto kong muskwila college, Oris. Mags, Pait kayo eh. Pait kayo kung wa ko'y mahuman. Di ko makita og maayong trabaho. Kay high school ako kutob. Maong nakahukom ko nga upadayon ko sa kong pagskwila. o sige. Kung mo imong gusto, dili ti kapugnan. Pag-amping dito, ha? Ikaw sa pag-amping ni niya. Ay, kumusta naman ka, Rosmoris? Huwag naman siya makontak ako. Inigvacant ako. Ako siyang tawagan. Kumusta naman ka? Okay naman. Tagsali ka makontak na ko. O mag-chat ko ni mo. Dili ka mo reply. Pasensya na ka, Max, ha. Dili lang ko ganahan nga, storbohon ka. Gusto na ko nga, makonsentrate ka sa imong pag-eskwela. Moris, dili ni mahimo na. Pila na kaadlaw nga wa mo kontak si Boris nako. Ug dili sab siya mo reply sa akong chat. Sumog ka, sabli mo, oy. Kaya nakiwa maka-reply, busy. Moris, Bisulti. O sa may gusto ni mong isulti. Sulti dayon. ang ako ba? Basinog. May lain na kang uyab diha. Kaya di naman ka mo text nako. Di na ka magpahibaw sa imong mga lakaw. Kinahanglan magud nga mahibaw pa sana ako mga lakaw. Natural. Kay uyab ko na. Max, uyab pa lang ta. O dili gina malikayan may mga uyab na ako. Kay daga pagod ko. Sa ato pa di ay. Naguday ng uyab nimo. Oh, naa, uy. Aw, kun mauna. Magbuwag na lang ta. Sure ka? O sige. Magbuwag ta. Musugot ka nga magbuwag ta. O nga, dili man. Wa man sila mining atong relasyon. Kalayo kayo ta sa sagusa. Dili. Aris, binuang na to nga ako eh. Nakalitan na ko. Dili ta magbuwag ha. Dili. Sorry sa Max. Ikaw ang nibuhi og po nga buwag. Pwes, magbuwag ta. Morris! Aw jud tingali ang ilang giingon nga way forever kay nagkabuwag man mi si Morris. Sa pagkakaron, nagpadayon ko sa akong pagswela sa college. Nimo, Morris, kung namati ka man karon, ang hinaot ko nga malipayon ka sa bag-o nimong uyab. Ninalang kutob ug daghang salamat sa pagdaganding akong tampo. More power sa RMN.